Gipasayang sa Cebu City Hall ang pagdasig sa paggamit og tumblers nga gamiton sa pag-inom og tubig. Gipakaylap usab kini ni Mayor Nestor Archival sa ubang mga ehensya. Apil niini ang Philippine National Police. Gihatagan og importansya sa mayor ang paggamit og tumbler inay mga plastic bottles. Gawas nga makadaginot og tubig kung tumbler ang gamiton, makatabang kini sa pagminos sa paggamit sa mga plastic nga makadaot sa kalikupan. Ang mga kawani sa City Hall, wala man pugsa sa paggamit og tumbler. Apan sila na mismo ang migamit sa ilang kaugalingong tumbler isip suporta sa tinguha sa LGU. Plastic is something not good to all of us. Katag na itong problema. So, why not magamit ang tumbler nga inom na to kung kuwangan, punan na to. Sa tumbler, kay kuamang good siya kanang makasave sa good money, no? Kay do let's say depende siguro sa klase sa imong paliton, pero if you keep on kanang paying plastic bottles just para makainom lang og tubig, mas kuan gyud, mas makasave gyud og ani kay masave na nato atong mga waste, especially ang mga plastic bottle. Instead nga maglabay ta sa atong garbage, dili na ta kalabay kay ato namang gi so diri sa atong tumbler. So muna, number 1 is save nato atong Mother Earth tungod sa atong tumbler.